mga minahal, no? Sa tanan nga mga naglantaw karon ha, doon na tayo free VIP combination para kaninyo. So, pa-share lang mga minahal sa tong Facebook Live, no? Kay haron mga minahal ato ning ihatag diha sa live mga minahal kay ay manghatag man gid punta, no? Mga minahal di man ta dalo. Pati man ang dalo mga minahal, no? Kay ingon sila kay basta dalo kay kag kwarta inig kamatay nimo kuno magnganga ka. Oh mga minahal. Tinuod ba ka na? Naarap ko nakita na tong nagnganga pero wa man di man to dalo og kwarta nagnganga mong gyapon pagkamatay. Mga minahal kay kapaakon. Dito siya dalo og kwarta pero na siya gikalagutan ba? Siya gidumtan unya kapaakon man to siya. Hilig mo to siya pagpaakon. Mato pagkamatay niya, nagnganga siya. Kay kapaakon sa siyang kontra. Mo na pait mga minahal nantod sa tong kamatayon magdumuta, magngangatay ni kamatay mga minahal. Moratag ka ng kapaakon sa tong kontra. Oh, mga minahal niya. Wan ara ba ngipon? Sige ha. Unya diha sa tanan nga mga taga Cagayan pag andam-andam mo diha kay karong pizza pizza 2021 diha Miss Mindanao, no? Nya na naman ko na ako ihatag ninyo kay padulong na ra ba mi diha. Nya na ako ihatag ninyo ang schedule ako sa Mindanao, ipakita na ko ninyo daan kay mugawas man. Awalite. Nigawas, schedule ako Sabado. Nigawas man daan pag Biyernes. Nga, ang kauban nigawas pag yun. Gidala na ko hot combination sa Leyte ni buhagay gahapon, no? Di ba mga nanugat sa Leyte? Be. Kato mga nanugat sa Leyte, di ba? Mga minahal? Oh, nigawas hot combination sa Leyte. Doble, rambol. Dagko kay daog kay doble man. O na diha sa Cagayan, mga minahal, pag andam-andam mo diha, og diha sa Dipolog, kay napog ko'y lain na siyab nga guide, nga ihatag diha ninyo, din magbag-o na po tag group chat, mga minahal, no? Yung si Ma'am Christina Hornihas, inot na siya, kining ko, love your enemy. Oh. Muna lisod kayo? Lisod ka na igugmaon na tong kontra, mga minahal. Kanang imong kaaway, imo nang higugmaon, lisod kayo. Tiri, mga minahal, kita, tao, sus, kita gada kontra. Oh, di ba, mga minahal? Bisag silingan ra, no? Ako, mauwaw gyud ko mangaway sa among silingan sa una. Soko gani ko mangaway akong kuan. Ako di gyud ko mangaway silingan sa una. Kay kung wa mi silingan sa una, ako kung wa pa ko silingan sa una di ko buhi. Kaya nagpakaon ako sa una silingan man. Mo nang di gyud ko mangaway og silingan. Natapakan-on. Mayo lag parehas ninyong tanan silingan kay bisag inyo nang awayon mga minahal kay bisag awayon pa mo kay di gyud mo motukol. Kay amo silingan gisugdig away-away di gyud ka undangan. Oh, sulungon pa kag lampas magkalisod. Oh, di ba mga minahal ninduta no? Kamo na amoy silingan diha nga bisag nakunta na ninyo. Kung wa mo sudan hatdan gyapon mo sabaw. Pero way unod. Bulos sa sabaw. Oh, mga minahal. Nga naman, nga nang pulos sa ni sabaw. Ang akong pagdumot nimo duot sa unod. Sabaw lang sa imo. Oh, mga minahal, na mga silingan nga buotan kayo, basag imo pa ng awayon. Tagaan gyapon ka nag-asin. Unya karon, mga minahal, dirita, ha?
salamat no akong balikon. Salamat kaayo sa mga nanugat diha sa Isabel Leyte na ini kumpra og 7 kaset o 4 kaset no o sa kataw. Unya si Boss Larry Flores diha sa Alang-alang Leyte, wa gid mi niya alang-alang mga minahal. Ang iyang gipalit kay 5 to kaset sir no? 4 kaset? 5. Mga naana, limot ko. Oo, mga minahal. Maayong oto tang, sorry kayo tang, wala jud ko kasugat nimo sa MacArthur Park tang. Okay ra man bibiyan yero, sugat lang yapon, mabalik mami diha. I shall return. Okay, mga minahal, so sa mga naglantaw karon, pa-share na sa to ang Facebook Live mga minahal. Kay pagka taod-taod ditso na lang taghatag, di na ta magdaghag istorya mga minahal, kay ingon sila basta magdaghan ang istorya daghang sayop. Salamat sa inyong pag-share sa kuang balak sa Reels mga minahal, kay ang kuang balak sa Reels mga minahal katubang di na kumulingi sa uban. Ako'y lingion mo ay akong ganahan. Kay abot og 408K, no? 408,000 views, mga minahal. Salamat kaayo ninyo. Ganahan din mo balak. Sige, balakan ta mo mga minahal, ha? Para ninyo. Nang gibasulan ang tanan. Kasukad nga imo kong gibiyaan. Akong nahinuktukan. Nga dakong sayop. Ako rakang gibinuangan. Gipasagdan. Gitalikdan. Karon nga mibiya ka. Nagbasol ko. Apan unsaon man nga wala ka na. In town kung wa pa ka kakita og lain balik na. Kay karon nga mibiya na ka sa ako Karon nako na pamatud-an nga kung wa ka dili gidi ay nako makaya. Mga minahal, no? Kamong tanan nga mga naglantaw karon, pa-share lang sa to ang Facebook Live kay doon natin special nga ihatag alang kaninyo mga minahal. Epektibo di nga tambal bisag unsa nga sakit, ato nang napatunayan bisag asa nga dapit. Di na tamang itaglain nga atong gamit-gamiton, tanan imong sakit sa BioHerb ka na walaon. BioHerb atong ihaplas kung sakit ang kaluwasan. BioHerb atong tumaron kung ang gibati dili masabtan. Wala na problema sa imuhang mga pagkatian, basta na ay BioHerb, hurot yun na siya kawagtang. Epektibo ni nga tambal bisag unsa nga sakit, ato lang napatunayan bisag asa nga dapit. Di na tamang itaglain nga atong gamit-gamiton, tanan imong sakit sa BioHerb ka na walaon. BioHerb na tag, epektibo ni nga tambal. BioHerb na tag, ang sakit na sa gabal. BioHerb na tag, para puno ta sa kalipay. BioHerb na tag, para ang lawas kay mahapsay. BioHerb
gibati dili masabtan. Ipitibo ni nga tambal bisag unsa nga sakit, ato nang napatunayan bisag asa nga dapit. Di na tamang itaglain nga atong gamit-gamiton, tanan nimong sakit sa bioherb ka na walaon. Atong paminawon ang usa ka tinuod nga testimonya sa BioHerb. Tiki-tiki. Pero sa sa mabar, nag-take jug ko, masuka-suka man ko, naghihubak man po ko. Nindot siya, tayo kay kung nagkaon og bahaw, DJ. Ako kay kasulti ni na, paggamit na mo og BioHerb tiki-tiki, kay nindot kay siya effect. Among silingan, DJ, ni-take din siya, DJ. Nakatong akong amiga po nga, gikutasan siya niya. Lugos din siya kaginhawa ko siya, giagaan, naulian din siya, DJ. Ayaw na pagdugay-dugay pa. Palit na sa BioHerb. Tiki-tiki. Atong paminawon ang usa ka testimonya sa BioHerb Healing Oil. Si Baben Bayot. Ako naayo ko sa BioHerb sa pag-ampo ni Commander Aguila. Kung nikapalit ako niya og daghang mga kapsul sa BioHerb. Kung akong ginainom sa matag adlaw, matag gabi ang BioHerb nga healing oil akong ginabanyos muli na kayo sa kong stroke. Daghang salamat sa pag-abot ni Commander Aguila dire. Ako naayo usab kininta natin pasalamatan sa pag-ampo sa tong Ginoo uban ni Commander Aguila. Busa ikaw, palit na sa BioHerb Healing Oil, ang pinaka-epektibo nga haplas. BioHerb Healing Oil. Available na sa ang BioHerb Herbal Capsule. Hinimo sa Master Herbs Marketing. Atong paminawon ang usa ka testimonya sa BioHerb Healing Oil. Kita'y pangalan na to. Aida Israelian. Kumusta man ang imong paggamit sa BioHerb Healing Oil? Okay kaayo ang BioHerb Healing Oil. Ngano mataingon mata nga okay kaayo ang BioHerb Healing Oil? Dahil sa akong paggamit, kada gabi atlas na ako, pagkabuntag, maayo gud ang akong paminaw. Gawas sa imo ang ipamati. Unsa man di atong pamati di karon nga madam? Sakit akong hawak, sakit akong mga batiis, may kagabi sakit kaayo. O niya, sa dihang magamit sa og BioHerb kay sakit man atong kalawasan. Unsa may bation na to pagkaugma? Ikaw dawhay na akong paminaw. Busa ikaw, palit na sa BioHerb Healing Oil, ang pinaka-epektibo nga haplas. BioHerb Healing Oil. Available na sa ang BioHerb Herbal Capsule. Hinimo sa Master Herbs Marketing. Nagaantos ba kamo sa inyong balatian? Aniya na ang BioHerb Healing Capsule. BioHerb Healing Capsule, ang maayong tambal sa inyong sakit o balatian. Sama sa pag-ayo sa diabetes, high blood, paglimpyo sa dugo, pagwagtang sa mga bugon-bugon sa kalawasan, o pagwagtang sa mga toxic sa sulod sa lawas. Antibacterial, maayo sa atay, kidney, problema sa baga, anti-cancer, o mga ulceron, o uban pang sakit o balatian. Kumar na sa BioHerb Capsule. Buntag, udto ug hapon, alang sa maayong lawas. Gihimo sa Master Herbs Marketing. Nag-antos ba kamo sa inyong balatian? Aniya na ang BioHerb Healing Oil. BioHerb Healing Oil, ang maayong tambal sa inyong sakit o balatian. Sama sa arthritis, rayuma, binhod sa tiil o kamot, maayong punghaplas sa mga mablos, tambal sa buni, nuka-nuka o katul-katul, panakit sa ngipon, pingot ang ilong, sipon, ubong ang gahi, samad nga dugay maayo, ayuhon dayon, bunog, ubang, kalibanga, kaspa, luas, pangos, lisa, panuho, tiang, pamaon, kabuhion, impatso, na paralyze nga dugay na wala nakalakaw, pinaakan sa lamo, aron sa dili kaduol ang lamo, kining tanan, ayuhon sa BioHerb Healing Oil. Haplasi lang, butangi lang sa BioHerb Healing Oil. Uban ang pag-ampo sa Dios nga labing gamhanan, mamaayo ka, busa, gamit na.